Ayo, bye. Bye. Bye! Lagot ako nimo ba? Naglagot ako nimo ba? Bay, ayaw bay, ayaw bay. Bungkag na mong balay bay. Oh, bye. Bye din. Bye. Bye. Sa man, wa may taon malaya eh. Oh, bye. Ah, wa may tao diri. Ilang amuhan nagaso. Unsa man si Bay Dindin bayarag utang oy. Di kay likayan hinuon ta. Balik lang ko niya eh. Basig naa ra to gilakaw. Da. Dali, dali ar, nagko sa kong binuhing paboy. Nagko pa mog dali ha. Kung manghuram na to si Julie sa kuha, ibaligya din ta mo. Balik na mo kala Bay Dindin be. Di jud ko nilungan. Hanto di ko kabayad sa akong utang. Naglagot ako ng Bay Dindin ba. Siya pa'y giutangan. Siya pa'y maglikay-likay hinuon. Kabalong di ko ganahan ng di ko kabayad dayon. Siya hinuon, maglikay-likay hinuon. Tanom ta kaon niya ha. Kay mudako ka, 10 years from now, katkato na ta ka. Muharbis na ko sa imong daghan na bunga. Bawal patay-patay ha, buhi kita perminti buhi. Ayo. Bye. Ayo. Bye. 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 Naglagot ako ba? Buntag sayo pa ba? Gipainit na nimo akong ulo ba? Eh, laguta. Wa man japon tao diri adi ay. Kay agay tanawa. Sige gyaw, kinsa man si gyaw do sa gawas. Ay, kinsa patay kang nuwa na nasalo niya akong gipangsalo diri. Wa di klaro ng balay utangan ba? Kita bay mahasol balik-balik. Ang tagbalay diri ah. Siglakaw-lakaw hinuon. Uy, Jol. Unsa may mong gibagot-bagot mo da Jol nga sayo pa kayo nagyaw-yaw naman ka hinuon diha. Tanawa tong gi ripak nga tuyo dito daga usik-usik na mong pagkasaba ba. Unsa may tuyo nimo di ay? Ah, si Bedin kol. Kay bayaran ako sa kong utang. Kaapoy na sig balik-balik diri ah ba. Pastilan. Si Dindin ba yung gi pangita di ay nganong sa kuha makang magyaw-yaw hinuon. Pabuta to ron kay mo, abot to ron daw dito naglaw pa to siyang binuhi nga pabo dito. Ah, kapuya ba yung temtangan ay. Sige, tagpaabot ane. Ah, balik ra kol oy. Balikon ra ako kol. Karon ba ko kadungog nga maupay mo bayad siyang utang maupay nagsuko-suko hinuon. Sam si Bay Dindin gid oy. Kabarong di ta katulog na tay utang. Ginamandaman ako ana akong utang wa. Ug atong bayaran adtuon ako sa ilang balay. Wala pa dito. Ma-high blood man taan makautang ta oy. Sunod balik linog wala gyapon. Ilabay yun yung kwarta sa ilang balay ba. Pa, Ay, tanawa ko yawan mo kunin muna ko eh. Unsa man? ta sige na nimo ginugtuba pa ba? Nerbiyoso na kay ka. Nabi ito'y nangita nimo ganan si Julie. Nagyaw-yaw ba ito, suko na kay ito. Kay di daw kanya makitaan, mubayad daw siya siyang utang. At ang atangi diha. Dali am bayad pa utangon si Pay Julie. Taud-tauran pud unta. Hindi ta ganahan dali kay bayad. Nakautang di si Julie si Mua di ay. Asam ka gikag kwarta? Nganong nakautang mas Julie si Mua? Nga wa magitay sudan-sudan diri kay wa tay kwarta. Nya ikaw noon nakabalo ta, nadi kay gipiram-hiram kwarta di ay. Pila ang puto? Wala ay. Kamuar to. Tangutana na kay kwarta man. Kabalo na ay natapa kay kabalo na ko nimo palit na pud na nimo og tuba. Pila gani no para makabalo gani ko. Amuar lagi to pa. Naguta gini si Bedindin oy. Nakumot na yung 500 sig dadala ba. Bagtik pa kay ni kaniya ba. Wala pala diri si Bedindin ron ah. Mabatuan yun ay lubi lang balay ron. Ayo, bye. Bye. Bye! Lagot ako nimo ba? Wala di japon ka diri sa inyong balay ba ha? Naglagot ako nimo ba? Bay, ayaw bay, ayaw bay. Bungkag na mong balay bay. Sus, tanawa lagi. Mugawas sa man nagagbatuan yung balay. Tama na bay. Ngita si mulo bay ay manhiram kag balay magwalwal. Hala, kuya ang bayad og utang ng pare Julie oy. Mao pa'y nasuko. Ako'y mangutang, di man di ko kabayad. Kisa may di maglagot ana. Gusto ta bayad, ikaw po di po ta kamakitaan. Grabe po ka mo utang bay Julie oy. Mubayad pud ka dayon. Oh, nara 500 oh, utang nako. Nakumuot lang nagbalik-balik diri ah. Ah, di ko mudawat anoy. Bag-o po ka nang utang sa kuha, bayad din ka. Naunsa no kabay din oy. Ay, ug palaguta ba? Gusto na kong bayad. Ah, di ko mudawat anoy. Sunod tuig na lang. Sauna, di ta ganana mo pay pagpangutang bayran dayon. Ah, kapuya ba dani ba oy? Ako mahinoy masol. Kada gabiin lang ko naman damanon na ang utang sa imuha ba. Duwata na ni ba? Kimalata na ni sa kong kamot. Ah, basta bay, di jud ko mudawat ana bay. Sugod kay sa dili, bay. Mubayad na jud ko, bay. Diri na ako nibutang. Bahala ka diha. Bahala ka diha, bay, di na ko napungiton, bay, basta di ko gusto nga mubayad ka. Basta bahala ka diha. Nara na diha. Muuli na ko. Ah, bahala po ka diha, di po na ko nakuhaon. Ayay! Parang 500 ay ha. Kini, hubog jud ko ana ron. Ayay!